Iniwan, iniwan. Pipulungan ko. Mr. Joke TV no? Untuk kipagduwa niyo. Mr. Joke TV no. Duwag email. Guys, tana guys. Isigdog email ya. Mga si Master Jokes TV ha. Say, diri. Asa di diri na? Pwede ba ni kaliko diri? Nalipson lagi ni. Pantalya mag-i-store sa tindera, manitong may nakapanday kay kuyaw kong mapangga sa silingan nga nagsulod-sulod. Buta nga mas si mama pa istoryahon. Diyos ko na, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan. At huwag kalilimutan na sermon el expra. Hey, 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 hey. Sakay po di ka. Kaya layo mo nga gatod di ka. Straight ra. Lugo lagi ni. Eleksyon pa na. Ini ka eleksyon. Well, gatod ya kaya maglakaw ka diri. Layo ato. Ini. Ang tadi ke sini. Door to door ba? Ha? Naman. Ito na to ito. Magsuod po siya kanila. Dira na, kanang white na din. Sige, sige. Yung pataas. Ay, aliwa! Nasa na? Ibuhaw. Ako, on din din. Okay, salamat. Okay. Training ka, dili. Dili ko mo. Okay. Sunod pa ko. Babay ang pin. Nakiwa ka sa video. Imong kaiso gayo sige ginambog pag binulayog. Katalaw ko ra na imong kaiso gayo sige ginambog pag binulayog. Hey, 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 ah. Hey, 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 ah. Bolivia's rhythm. Hey, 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 ah. Batalya. Siyempre mga yanot, kapamod matigjamming lang ang tanan. Ipingan sa tugtog sa president dyan akong amiga. Ngamuta